karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Karding, tanawa ang palibot. Wa mo ko nakita kong Sabrina. Gusto gid ang akong pangagpas. Wa na sila dinhi. Wa bitaw sila no. Pero sigurado man gid ko nga dinhi sila. Pero hain man sila. Wa sila dinhi. Oh, Uy, buto sa armas man gid ron. pangitaon ta sila si Rodel. Dali, Karding. Unsa? Unsa nang nasa yuta? Hay no. Kanagod, oh! Asa? Uy, hala. Papanyo man na. Panyo ito nga puti. Kagkin sa kaning panyo nga puti. Oh, may dugo man niya. Pero nagbago pa nga panyo. Purita na, Karding. Ato lang dadon. Basi kang hulo na. Ma'am, dili pa ni kang si Rodel? Dili ganahan og puti nga panyo nga akong bana, Karding. Ato lang dadon. Ah, Dadon sige, sa sige. mo ang panyo. Okay, ma'am. Rodel! Rodel! Wa tingali si Sir dinhi, ma'am. Oh, Nasa kasbugto ng buto, ma'am. mao gyud. Unsa ka tong butuha? Mura mo buto sa armas, ma'am Sabrina. Rodel! Rodel! Sir! Si Rodel! Rodel! Sir! Dagan Noel mo! Dagan! Nasunod na tuloy mo si Rodel. Salbahe siya! Noel mo! Haligi sa Noel mo! Kunin sa kong abagalo! Kailangan mo kapalayo, tanin nilo! Masilo ako, lo. Naangin noon ka sa kong gibuhat, lo. Dili pa Rodel, matong panaglain ang kasalanan. Ano tas na kong daan mo, Agilo. Di na mo agi sa sapa. Mingaw naman. Wa na ang buto. Ma'am Sabrina, mamalik na lang ka sa dakong bay. Ayaw sa, Karding. Kinahalang makit-an ta si Rodel. Nabalaka ko tungod sa buto. Mingaw naman sa ma'am. Mamaunit lang kita, ma'am, eh. Kay, nagkaaw pang adlaw. Ayaw sa, Karding. Karding, tanawa. Mga tunog na. Gusto ko, ma'am. Mga tunog na sa tao. Sapatos sa lalaki. Ugtuan ni paingon sa sapa. Karding, atong subayon ang mga tunog. Unsa? Dali na, Karding. Dali. Ma'am Sabrina, balikin na rin, ma'am, oy. Di lang tamuan na sa sapa, ma'am. Murigidangat. Di man patuo, ma'am, oy. Patuoin tao na ako, ma'am, oy. Ayaw pagduol diyan sa sapa, ma'am. Padaong naman ang sapatay nga busay. Dali, Karding. Unsa ka ba? Tuwa ba ingon sa sapa ang mga tunog? Dali. Unsa? Ginaunsa naman si Ma'am Sabrina, uy. Di man mahadlok. Duha ka tunog din nagpaingon sa sapa. Ma'am Sabrina. Ma'am, di lang tamang lahaw sa sapa, ma'am, ay. Karding, nagtuo ko nga tunog kini ni Rodel o Nilulo Elmo. Bisat kung tunog pa na nila, ma'am. Wala sa tingalis la din na sa sapa, uy, kay. Mingaw naman. Mamalik lang sa agi, ma'am, na kay. Ang adlaw, nagkasawap. Dili, Karding. Pagdali hinuon diha. Doon lang ta sa sapa. Mamalik ka dayon ta. Dali na. Rodel! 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 Ako'y madalak ko na yun. Miso tayo ng padung sa dulhog. Madyasyam kami ani ron din sa sapa sa banlot. Ma'am! Mamauli na ta, mamoy! Nanindog na akong gabalibo, mamo! Ma'am! Uy, nahilo man siyang Sabrina. Ma'am! Oh, Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Ma'am! Halal, uy! Ma'am, dili naman na siyang tubag. Uy, ma'am!
Ay, ma'am! Ma'am! Nagkatuon naman ko sa sapa, eh. Ay, ma'am! Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Lo, gurit og maayos akong buktol. Doon na lang ta sabay. Mamahaway una ta si Rodel. Misakit ang akong tiil mo. Nalisa. Pasaylo agad ko, lo, ha? Nagidahati ka niya itong dapita. Wa ka makasasa. Wa ka bagid makakita kung kinsa na namusil na to, lo. Wa. Nagtuo nga. Itago lang ang namusil nato. Dugay naman unta ang panahon nga may labay. Pero wa ko magtuo nga doon naghihapoy nagbantay sa maong utlanan. Ang mga sumusunod tingali sa palasyo ang nagbantay sa utlanan, lo. Pero wa na may sumusunod ang mga palasyo. Silang tanan, pulos na patay. Unsa? Mao ka na ang akong napalitaan. Si Ignacio Palacio gipatay. Ang iyang asawa nga si Clara gipatay usab. Ang iya ding anak, lo. Wa sila'y anak. Unsa? Maulang anak ang akong nahibawan. Pero kung wa na'y sumusunod ang mga palasyo, kinsa may namusil na to, lo? Ang gipabantay tingali silang bae. Hapit na mo sa pangadlaw, lo. Dali. Mula sa tasabay. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Hapit na mong gabi, ma'am. Kain man ka, ma'am. Manong may singgit man ka? Ma'am Sabrina! Ay, naman saan naman eh. Tangiyo ka din sa sapaw. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ay! Kain lagi taon, ma'am, ay! Ma'am! Ah! Unsa man na nagputi. Hala. Ang panyang puti man niya. Nakita ni Ma'am Sabrina sa ibabaw. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Annalisa! Naon sa manas lolo? Ngano imo man nagyagak? Lingko diri, lo. Lo. Sir Rodel, di mo di mo gikan. Dito mi sa utlanan sa yuta sa banot. Ug sa mga palasyo. Ay, kuha ito ko sa ka. Ay, bading tubig, ana. Maghimasa ko, atay. Sige lo. Hain man si Sabrina, ana. May gawa siya kanina sa bahay, sir. Apan akong gipangita kay gisugo magugong Madam Mercy. Pero wa man si Sloyo. Hain man ka di si Sabrina. Agay! Ma'am! Ma'am Sabrina! Tingog yung taon, ma'am. Ay, aray. Naunsa man ka, mama? Anong kalit man kang katig-ik niya? O yan hilo man ka? Ma'am Sabrina! Ma'am! Mingit-ngit na kita. Pero wa pa si Sabrina. Wa sab si Manay Carding. Basin silang duha ang milakaw, sir. Unsa man din natabo din samtang wa ko? Kuan, sir. Dinhira man to siya sa silong. Onyang imong mama, may kalit og sugo na ako nga pugnan si Ma'am Sabrina sa pagtunob sa atbang nga bungtod. Unsa? Onya, mauto. Akong gipangita si Ma'am Sabrina pero wa man sila dinhi. Kahig o ka ng asawa mo, Rodel. Giingan ko na siya nga dili mo tunog sa atbang nga bungtod. Pero mo tunog yun siya dito. Anong hibaw masab ka nga miadto sa speakers bungtod ba? Nalantawan nako siya sa bintana. Nagsigi og lantaw sa atbang nga bungtod. Unsa? Pero akong gilantaw ang atbang nga bungtod. Wa man siya dito. Ana, kuhay ko flashlight. Sige, sir.
Mauna kini ang akong giingon kanhimo, Rodel. Dili ta makabaton og kalinaw dinhis ato tungod kay nagminyo ka. Mahimo ba, ma? Muhilom ka? Higo lang ko may pahimangno nimo. Unya pahilumon ko nimo. Kung may mahitapusin mong asawa, ikaw ang sadan. Ma! Sir Rodel? Sir, merong flashlight, sir, oh. Oh, asa man ka? Pagitaon ko sa Sabrina, ma. Alakaw pagita ah! O kung imo makitaan gapusa na ha, gapusa na din hisbay. Diha na mo, ma. Pagbantay sa mga daotang espiritu, Rodel! Lakaw, Analisa, uban ni si Rodel. Ha? Ikaw may makakita og demonyo. Malikay nimo sa mga daotang espiritu si Rodel. Lakaw na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!